Hello guys, kumusta? Today is December 14, 2024 og Sabado karon guys. Og tungod kay Sabado na naman pod, panibagong fall episode na naman guys sa atong paboritong mga asoy ni Kuya Goliath, ang inyong madunggan karong adlaw. And this time, according sa thumbnail, aduna ni title guys nga ang Pasko ni Bigo Digong. So si Digong guys, usa ka prinsipe sa mga engkanto guys. Og si Ana, usa ka bata guys no nga dinaog-daog sa iyang ginikanan. Nga daw dili siya anak guys no kay tanang maltreatment iyang nadawat guys. So inana kaluoy si Ana guys no. Og na siya yung amigo nga si Talindoy. Si Talindoy guys ang bugtong kasumbungan no sa iyang mga problema. Pero di na yun mabangbang ni Ana guys no. Ni Ani di ay ni Batang Ani ang iyang mga kagulanan guys. Hantod nga tungod sa iyang ka-depression, nangayo siya wish guys no. Nga unta makita ang tanan niya kuno si Santa Claus og nadunggan ni guys sa engkanto nga si Digong. Syempre si Digong guys usa ka gamhanan no, powerful nga nilalang guys. So unsa gaha guys no, ang buhaton ni Digong guys nga naluoy man siya kang Ana, iya baganing luwason guys no gikan sa iyang mga ginikanan or dalon sa ilang kalibutan sa mga engkanto. Og unsa pod gaha guys no ang buhaton isip silot no sa mga ginikanan ni Ana sa ilang pagpasakit ni Ani. Unsa man ni si Ana guys, anak nila or basin anak-anak lang no or sinagop or what. So tungod kay Pasko karon guys no, alinsunod ni siya sa atong panahon guys kay may tema ni siya nga Pasko. So mo ni guys no, luoy kayo ang kaagi ni Ana guys, Ani. Matagamtaman bagha niya ang kaliphay karong Pasko guys, ang experience bagha niya no ang kuan simoy ng Pasko. Pila pwede man nang dili man taraw basta na kay ikabayad pwede jud na. Ano man kasi stress na pug ko na feel ko nimo kasi pangalan ito na send na. And nasa naman ta guys. So mao na to ang mga istorya guys no. Ang preview, ang monologue pala sa drama guys nga ang Pasko ni Bigo Digong. So kinsagha guys no ang saulugon sa kapaskuhan ni Bigo Digong o sa kaengkanto. Si Ana ba or ang iyang mga ginikanan nga mga duwende pod. Nag-cash in pa ko guys kay na nag-Gcash. Before ang drama, magbasa sa ta guys no sa inyong mga comments sa niaging semana na tong upload guys no nga adunay title nga Kuba Kunan Cell Woman. Kung wala pa mo kapamatian na guys no, na-upload na nato siya guys last 6 days ago. Og salamat nga pala sa 778 views. Wow. I hope ma-reach pa na siya og 1K guys no before the end of this month of this year. So from there magbasa tag comment ni Dads Baskis, daghang salamat Radio Vlog o Sir Dodong sa mga aso ni Kuya Goliath sa Kuba Kunan Cell Woman fall episode. More power sa RMN DYHPC book. God bless us all. Then from Poo and Friends, salamat din sa iyo Poo and Friends. From Rocky Vlog 3553, balik-balik na lang na po ni paminaw. Thank you so much Rocky Vlog no sa imong pagbalik-balik ug paminaw sa mga sa drama guys no nga asoy. Dako you kay katabang sa akong channel guys no, especially nga gamay kay tag views diri nga nadawat no nakuha. Bisan pa man padayon ta guys no. Kay sabi nga nila pag may tiyaga may nilaga. So I think magsugod na ang drama guys no. Again, this is mga asoy ni Kuya Goliath, ang Pasko ni Bigo Digong. Ato nang paminawon guys si Kuya Goliath sa iyang mga asoy. Hello
Sa luwa taon ta mga bata, medyo paggaw-paggaw kita karon na, murag paggaw-paggaw ni tingog na to. Unsaon nga may kuwang nga tas tugo sa mga bata kay makatug tag alas 9 makamata tag alauna inag takatug ug balik ari no oras mga alas 4 ino tam katug. 14 man dugaya na to makatug ani mga bata pero ibaw ta mo ha. Karong gabi ana sa patupat do natay drama din ha. Nga naguluhan. Lagit kakilat ko. Basta kalingaw kaning langit kakilat ko mga bata kong katawa. Nagdrama dito sa Zone 0.5 ahos 6.5 ahos ahos paknaan o dito mi at taligawan lang si Charlie dito sa kanang mga katawan nato dito saon nga hapit man sa alauna to nagsugod ang ato ang hapit mo mag alauna nga atong drama okay na pero sige lang okay ra na ay nata sa kung sugilano ninyo mga bata basta karong gabi karong gabi magkita ta diha sa patupat Barili kini ubos pagdapit sa atong pinalanggag vice mayor nga nahimo sang former mayor diha sa Barili si former Mayor Julie Flores ha magkita sa ninyo diha okay mga bata mga kasama ako lang ipahibaw ninyo nga aniya kining Pasko ni Migo Digong nga sinuwat ni Inday Matet kabudlan nga atong treatment ani si Ate Martes Barbal Morris ang atong spinner lain ang atong manager sa Umandak Refilling Station Umandak Water Refilling Station si Kuya Joel Bencio niya atong soundman ang pinakabagis sa DYHP nga buutan kayo kinabutanan si Kuya Ricky Bangis Garing liwat ni siyang Sir Ariel nagiya sa Iking Binding and Rope Installation mga master ni sila sa Iking Binding and Rope Installation master sa niti Sir Iking Sir Ariel Mangkaw nilaganda mo na sulti mga bata ano yung nang adlaw sa kung aso ninyo ang Pasko ni Migo Digong Ako mga panginaot. Akong mga kaina. Nga magpabiling malitayon. Ang mga kabataang diwindi din sa atong ginsakupan. Malitayon lagi ang tanan. Tungod kay ilang nasaksihan ang kamaya sa imong panagway. Apan sa akong himatikdan, dili kay karon lang. Kung dili, naghamangi kayo na kuwang siyang kalipay ang bugtong tang anak si Digong. Kung sabot may pasabot ha? Akong ina. Pasabta ko. O kaya mo din atong anak ha? Siyempre na si Digong. Akong naobserbahan na pirmi kining masulokon na magsudong sa ubang mga kabataan sa atong kalibutan. Di ko makatungkot din eh. Ipatawag siyempre si Digong. O ipatawag na ko. Mandaw ko kini. Isip hari. Tao ka. O ipatawag siyempre si Digong. Nauman na lang ang Pasko. Pagkik kay nadawat na pinaskuhan. Ingon na mong mga silingan. Kutob pa ko na ang Pasko sa Pebrero ingon sa mga insik. Pero ang tutlod, wako'y regalo nga kanang gikan ni Santa Claus. Unta. Santa Claus, asa man ka? Gusto kong makakita nimo ug mag-akos ka. Madungog ang imong tingog nga mukatawa ug mag-share og bisan unsa lang nga stories. Labi na bahin sa imong gipuy-an, sa inyong lugar ug sa mga bata nga imong nahatagan og pinaskuhan. Please, Santa Claus, ayaw ko pakyasa. Pakita na nako. Ug takai ko pinaskuhan. Ikaw mo'y gusto na kong madawat nga pinaskuhan. Please. Please, Santa Claus. Please.
Naluin ako ni mo, day. Nga pirmi kang maghukdong dining dapita. O dinipagid sa among kaharian. Ibabaw sa among king harian. Sa may akong baton, aron ka mubati o kalipay. Please, Santa Claus. Dili man na akong gikinahanglan. Di ko malipayan ang mga dahon ni mo sa nakupunuan sa kawing nga magsayaw-sayaw. Ang akong gusto, mao nga magkita og magakuskus si Santa Claus ug madawat ang iyang regalo bisan humana ang Pasko. Pinaskuhan ni Santa Claus? Maluoy ka. Ay, unsa man lang ang klase sa pinaskuhan? Santa Claus, kuno. Ihatag si Santa Claus isip akong pinaskuhan. Aron malipay ko ining Paskuha. Please. Ibaw pa lang ko. Unsa nang iyang mga gipanulti? O ka na Santa Claus sa iyang kingon? Ako kinantang ihatag aron malipay siya. Bata, loyan ni mo eh. Gusto, mangita ko paagi na mahatag ko ka na. Pero, kinahanglan sa bunta nga, makaila ka o masuod kong higala. Tupagsad ani, uy! Asa magkalapitan, naglaglaag ba? Uy, Tupagkag ko, uy, ani! laing bata. Huwag nangita siya sa gingan lagani. Time pa. Kuno ako masayop, dining bata nga, ya din eh. O niyang gipangita. Ani di ayang pangahan. O ka ng bata nga nangita niya, ya tingali ng igsuon. O ka, amiga. Ani, uy, asa lagi ka? Tupagkag ko ba? Logot na ti mo, uy. Asa kumapil sa kasaba ni nanay ni mo. Oh, Tupag na gusto. magay mo nanay do. Iyang amiga ginang nangita Ani! niya. Pero si Ani, way hunong sa paghilak. Luya po niya, oy. Magpakita ka ko niya, no? Di ba kayo siya mahadlok na ko? Pakita ka ko niya, no? Dili ba kayo siya mahadlok na ko? Si Benigong! Ayan, yan na siya. Di apa sasakos mga kanahan nga sinugong sundalo ni Ama. Pasalaw ako talahorong Prinsipe Ligong. Kagania ka pang gipangita sa mahal ngari. Oh, laki na hibalo laki ko. Gipangitan ako sa akong ama nga ari. Nabala ka siya kung nganong wala sab ka dito sa imong halangdong trono, mahal nga Prinsipe. Tali na, Prinsipe Ligong. Kita maglangay. Aron dili mo samot ang kabalaka o kasuko sa talahorong mahal ngari. Ay! Sip-sip yun mong iyang mga sundalo na. Sip-sip yun mo sa akong ama. Sige, mapahuli ko. Pero ayaw mo pagpakita niya ng batang babae. Nga, masulubon, ha? Masulubon. Ganina pala, nagsigiog ka ng hilak. Ganina rin ba kung luya na niya? Ang tudlon, sige hilak. Sige, sulti nga gusto niyang makita si Santa Claus. Bisan humana ang Pasko. Unsi day ko yan ang Santa Claus, mga sundalo. Pag kumapadayon ng mga bata pa. Ngano naman siya mahal nga ama kong hari. Katapusan mo na kanyang paglaglaan. Dito sa yuta, sa kalibutan nun. Akong mahal nga Prinsipe. Oh, ha? Ngano pugnan ba siya kunimo nga mulaag ama? Igan pagi kunimo nga mulaag sa mga kabataang kalibutanon. Ayaw sumaka ang balaod din ng atong ginarayan. Prinsipe Digong. Pero ngano pugnan man kunimo ama?
Masabta ko. Mga buutan man sila nga mga bata nga kalibutanon. Sa akong pagtuo, mga maayo man silang higala. Mapahimos lanon silang taga-kalibutanon. O labaw sa tanan. Way mapili nila. Mga traitor sila. Unsa? Traidor? Tutuki silang pamilya nga taga-kalibutanon. Ama ko, unsay gusto nimong palutawon nining nagbukal-bukal nga tubig sa dakong kawa? Imo karong mahibawan kung unsang klasiha sa ginikanan ang imong makita sa usa ka pamilya nga kalibutanon. Pero lahi si Ani. Ama ko, Nakuha ka na ba? Mahal kong prinsipe. dili ko buang. Dili ko buang ama kong hari. Usa! O sige sama na. Sakit pang tubagon pero pugson ko ang pagtubag sa mauni mong pangutana. Ama. Intaon mahal kong haring ama. Og ingon sab kanimo mahal nga prinsipeng Tigong. Gusto na nanay inyong panagsulti. Ayaw ninyo himo ang away ang nahitabo. Wa pa'y nahitabo, mahal kong Reyna. Apan mo apok ka na kanila. Ugingon man, diri sa atong kingharian. Mahal nga hari. Busa! Akong tambag kanimo, mahal kong prinsipe Digong. Likay! O hikalimte! Ang plano mong pakighigala sa taga-kalibutan! Dili ko masakat. Dili ko makahimo na lang imong gusto. Mahal nga ama hari. Supakon ko ang imong balaod. Gusto na nanay inyong panagsulti. Ayaw ninyo himo ang away ang nahitabo. Wa pa'y nahitabo, mahal kong Reyna. Apan mo apok ka na kanila. Ugingon man, diri sa atong kingharian. Mahal nga hari. Busa! Akong tambag kanimo, mahal kong prinsipe Digong. Likay! O hikalimte! Ang plano mong pakighigala sa taga-kalibutan! Dili ko masakat. Dili ko makahimo na lang imong gusto. Mahal nga ama hari. Supakon ko ang imong balaod. Prinsipe Digong! Pasaylo ako haring ama. Pakyason tagid ka. Pagpili! Pagpili sa silot niya kung ipahamutan kanimo, Prinsipe Digong! Patya na lang ko. Mahal nga amang hari. Anak Patya na lang ko. ayaw ni ana. Prinsipe Digong. Dili ko gustong mawa. Kanamo. Ayaw pagsulti og sama ni ana. Pasaylo ako ninyo. Inaangaray na. Og talahurong haring ama. Apan nausa na ang akong hukom karon. Nausa na. Pwes! Sa dili ko ba'y kapamtangan sa unang silot, Prinsipe Digong! Tutuki! Huwag tanawa! Alinawa dihas nagbukal-bukal na tubig! Kung unsang klasira silang pagkaginikanan, silang buktong anak na babae! Sa doonga! Mayaw ko ninyong prisuhan din sa kwarto na itay. Maluoy mo. Maunay angay ni mo bataa ka. Anong ignon man ko ninyo ini? Pagawas ako ninyo. Pagawas ako ninyo. Maluoy mo. Paggawson lang ka na mo din Kung makahatag kag na kog laing imnonon nga akong matungag. Nakasabot! Kaluoy niya. Naluoy ko niya.
luwason ko siya. Anak, kung makagamit ka sa imong malika, nga imong nagatunan, Prinsipe Digong! Dili ko masugot nga hasta si Ani. Mas silutan nga. Huwa man siya isala. Pati dahil kinayang yang nanay o tatay. Huwa sila'y pagpanggan ni Ani. Pero ako, lahi ko. Tabangan ako si Ani. Bisan onsa pa'y mahitabo. Luwason ko ang akong higala nga tagakalibutan. Tay, pagawas ako dito. Ayaw ko, Prisoa. Maluoy mo. Nay, pagawas ako dito. Maluoy mo. Kasi mananawang nabati. Nay, Lo, tatay. ito na may nagila. Asa mo? Uy, inatakot dito. Pero asa man si Ndapita? Prisoa ba? Maluoy mo. Nanay. Ano? Oh, Tatay. si Ani man ron. Maluoy mo. Salbakuta. Uy, inako Ngano dito. magka? Muragtuan kan ang iyang tingog sa ilang bay. Salbakuta. Ako doon. Oh, la. Yan ako sa may pintana. Kung ako masayo pa. Murag naaro sa kwarto ni si Inday, Ani. Ani? Ikaw ba na, Ani? Toy, ikaw na, no. Tulintoy, tabangi ko, be. Gibriso ko din sa kwarto. Nga nag-impreso mang nagtatay ni mo, Ani. What lang ako kung kaibaw. Ayun, nagpangutana. Tabangi na lang ko tulintoy nga makagawas din aron makapalayo na ko din Salbakuta. Uy, ano man? Ayaw na pagdagdag pangutana pa. Tabangi ko nga magupa ni Pitana aron ko makagawas. Sige na. Pangitan di ang bato nga imong itukdok aron magupa ni Pitana. Dali na tulindoy. Ani. Nana. Nakagawas ka na dyan. Salamat sa pagtapang ni mo na ako, Tulindoy, ha. Kinala makapiyak na dayon ko din, sa di pa maabot sila si nanay o tatay. O yan ayaw nang naunawi. Mulayas ka din bata pa rin mo Pangagpagit ka. Asa mong kapahingon? O yan na lang inigdako ni mo. Inigkabatanan ni mo. Ayaw lang ron. Di mahimo, Tulindoy, uy. Malayas na ko din, Hindi na ako makaantos sa pagtratan nilang nanay na ako. Muragdili ko nila anak. Kung paninoon ko, Tulindoy, nabangi ko nga makapalayo ko din, Salbakuta. Unsa? Way batasang anak ka. Way kabaws. Ayun. Ayun yung paghihila ko Ang pipe sa di mong mawa si Ani ba? O siya, bay, nabuang ka. Nga sa ato pa ako dahil imong gibasol nga nung nagka-ipsot ang atong anak. Oh, dayag lang. Ikay akong gibinlan ni Ani pero unsa may imong gibuhat? Nilakaw ka, ha? Sigurado yung makaikyas ang imong anak. Hoy, kadahan kang banaha ka. Oh, Ikaw ba yung nagpriso sa atong anak sa kwarto, ha? Kaya karon ako imong pagkasanood. Nagdinanghag magahan, nagdinanghag ka. Gipasanggang lang ni mo nga. Mahibilin siya din nga, maurang usa. Unyaw sa may gusto ni mo mahitabo, ha? Ay. Kita ang mag-away, ade? Ah, Saman? ani kita. Ha? Sukol ko ni mo bahay magpagaw ko. Ay. Sige.
Ha? Palahubog ka na ko. Sige lang kang inom. Ipasagda lang ni mo ang atong anak. Unya, ako pa yung basulon. Ala, sige, sige. Kita mag-away. Biyahe na lang ko din ito, Lindoy. Mabuhi na ko din eh. Uy, uy. Sige na. Yan, di ka. Unsa mabuhay ka din eh. Ipawa magag unsa ning lugar ah. Mas malipay ko din nga makinusara. Basta sige na, balik na sa imong aki. Luwas na ko din eh. Ayaw kabalakan ako. O please ha, ayaw tukanin sila si nanay ug tatay kunain ko ha, Tulindoy. Aron dili ka maapil sa ilang kasuko na ako. Kalbakuta. Oh, tudluan ni ko nimo pamagagani. Basta lagi. Sige na, biyain na lang ko din sa lasang. Luwas ko din eh. Pasagdi na lang ko. Basta baya ha, ayaw gyud tukanin sila sa nanay ug tatay kunain ko. Sige na, lakaw na Tulindoy. Ani. Naibaw ko nga luwas ako din eh. Ngayon na ko puyo. Di na ko kanaang mabalik sa amo. Ate! Nata? Tingog. Tinitawag na ako. Kinsa ka? Ani, ako ang imong amigo. Ha? Asa ni mong tingog? Asa ka? Niya ko ining nagugdugdong mga bungtot. Ako si Digong, ani. Hala, nakailak ka na ako? Oh, Diwindi! Usa ka ka, Diwindi! Gusto ka? Ayaw ka lukla ko. Gusto lang ko nga makitigala nimo. Anong nakailak ka na ako? Dugay na ko gusto nga makitigala nimo. Nakitanti ka dinhi nga naghilak. Oh, Ayaw ka bala ka. Gusto na ko makikigala nimo. Ayaw lang kahadlok na ko. Pagkadako biyang kanahan ni mo itulindoy. Nagpatuloy ang kamalan mong tinubagan ni mong pagkabuat sinanggo ni mo. Nagtugan yung gusto na anoy. Oh. Talbak ko, takang dako. Ikay kanahan. Hinom! Oo! Mutumbag ba ba eh? Sukuman di ay. Bawa na sa tubangan ba? Bawa! Oo! Madapugan ka mag-irabang, madapugan tayo ka! Kana kung makay mo kagpasakit ako na eh. Wais dito. Tabang ko! Si Ani! Wala. Nakadungo ka ng tuloy, kadungo ka. Si Lilit. Ngano man ka? Karong syagit ba ka ng bata? Nay, si Ani, Nay! Si Ani! Uy, wala. Ba't sa manggay na itabo ni Aning? Hi, ako si Ferlie Abangan. Madapugan ka mag-irabang, madapugan tayo ka! Kana kung makay mo kagpasakit ako na eh. Wais dito. Tabang ko! Si Ani! Wala. Nakadungo ka ng tuloy, kadungo ka. Si Lilit. Ngano man ka? Karong syagit ba ka ng bata? Nay, si Ani, Nay! Si Ani! Uy, wala. Ba't sa manggay na itabo ni Aning? Hoy, hoy! Hoy. Hoy, Lilit! Lit! Ngano ba? Dool rin, hoy! Oo, sa Lit, sabi na nawa, kung kahubog ni Klakiya nun. Oo, sa tong isulti mo. Isibigaan ni ba? Tas kalasangan! Wala kinabuhi! Patay na siya! Oo, sa? Oo, basta. Usma ang gisulti mo. Unsa? Usma ang gisulti mo, ha? Lit. Kinsay namatay? Si Ani Godnoy, imong anak! Ha?
Oy, di na tinood, ha? Dili! Say, bakuta! Noy, ato na to si Ani. Talada yun, Noy. Magdalita. Lit. Oo, sa itong isulti mo. Unsa to? Sige, ani ba? Ito ang kalasangan, no? Ang kinabuhi. Patay na siya. Unsa? Murag nagbalik-balik akong kaya ni. Usma, Usma, perbida biyan eh. Di na tinood. Dili! Tara, adoon to sani. Tala na yun, magdalita! Oy, Letlet, hindi alam mo tas tunga-tunga as lasang. Bebe, hain man, hain. Hain naman kiingon ni mo nga. Imong nakita nga patayng lawas ni Dayani, ha? Asa man? Paghuwat ko, Noy. Paulaw sa may noon. Uy, kanahan! Ay, kung inaala pag dumaga, duklon di ka nun, ha? Ah, suko na gidayon. Uy, tuloy. Sige na, Litlit. Tudloy na lang git mi tayo, nasa. Hi! Mag-ihay ta ninyo, oy. Ha? Usa! Ala, nga nang ni amang kumakayda sa laya ng mga dahon nagsabot. Madali ko barog. Ikaw na sad. Kasi ako ni Sabani. Ikaw cute lagi. Klaro, oy. Nakaila ka na ako, ah. Nga nang ni amang kalitlit. Pwede nakaila ka pa din ako, ani. Unsay kay na itapo, ha? Litlit. Duyaroy mo abot, inang nagduwa ra ka din niya. Nagtuwa di ay tangawa man. Kaya mo kasabot, oy. Nganong masuko man ka, uy. Matinuot man sad. Wa man tagaduwa. Gamay na lang yung kay kuwang, ha? Lainan ni mo, uy. Mura man kagdili, amika. Andi bitaw. Sige, uy. Ato na lang ko. Magpalayo ko ni mo. Total, wa man sa bitaw ta mag-upan pagpadong diri sa lasang. Di ko masagot, be. Agpuyo, ha? Ay, nakakyaw-kyaw di, ha? Lainan ni mo ron lit-lit, uy. Lain kay ka. Uy, kinakon man ka. Gilak lang. Masaig lang ka, ha? Ayaw yun. Ngano, lagi. Yo! Oh! Nakakaitan mo yun, Ani. Ali! Hello. Bagay! Tingog no ni tatay. Klaro kaayo nga sukoy ang tingog. Litlit nga no di ay ni. Nganong niya sila si tatay og tulindoy. Kuha ko nga ibaw. Amo na ka ni. Tinangga kong prinsipe Digong! Ay, ako, nakita niyo! Yan ang imong magulanong Paraguay! Maluoy ka sa tong anak na prinsipe, mahal kong hari. Naibaw ka kung unsa ko kung maulay masuko, mahal nga reyna! Sabton ta na lang ang atong anak. Ayaw supaka ang mga balaod sa kong kigarian! Enang reyna! Gusto ko lang makita nga saya ang atong anak na prinsipe. Mahal kong hari. Kwensya! Ganong ginawa ko ang usa sa tong sakot nga sundaw, mahal nga prinsipe! May ipabuhat ko sa gwardya nga akong gitawag mahal nga amang hari. Dili ka kautugutan nga mula kaon! Nilingtak na sa katabiyon, prinsipe Digong! Bukol unsa magalang imong isuko sa tong sundaw, ayawin pa dayon! Way makapugaw na ako ni Higayon na.
Ikaw ginang mabasol ining tanan litlit. Ikaw gyud. Ilom ni day. Anong ako mong panay babasal, be? Tungod kay gisamok man ko nimo diri sa kalasangan. Apas-apas kit ka. Gipangit-tagit ko nimo. Gikuba pa nimo ang dagkong bugto-bugtong lapok nga mo'y pinayanan sa mga linalang nga hilom nga namuyo dinhi. Unsa naman na mong ipangyaw-yaw, eh? Taka na bala kagyawit din na. Unsa to? Mga linda lang nga namuyo dinis na hilom. Angay ka nga mangayo nilang sorry. Aron dili ka pahamtangan og silot litlit. Ilom di ay. May pay matug na. Gabi na kayo. Hala. Hala. Unsa nang kusog nga nagtuyok-tuyok ng hangin? Wala na. Likay ala nagtuyok-tuyok nga hangin litlit oy. Sa'yo na kay pagkauno na nagtuyok ng hangin. Sa'yo na. Kini. May nabili pa kong tubig. Ako ning ibubo pa kalit anang nagtuyok-tuyok ng hangin. Ingon ini ay. Kontin sa kamandani. Nga naasod anang nagtuyok-tuyok ng hangin. Daotano dili. Kini ang mga ini mo. Ha? Tingo gagamay? Siyagi sa duwende? Ani? Na duwende? Nakamati ka? Ani? Dunay duwende? Kontin sa kamandani? Nga naasod anang nagtiyok-tiyok ng hangin. Daotano dili. Kini ang mga ini mo. Ha? Tingo gagamay? Siyagi sa duwende? Ani? Na duwende? Nakamati ka? Ani? Dunay duwende? Ha? Duwende? Asa man? Asa gingon ni mong duwende o litlit? Ayaw og lihok. Dayani, si digong ko. Ako ang imo higalang duwende. Ha? Ikaw na, Digong? Inaya ng tingog nimo. Madunggan ka ng maldita nimong amiga. Ayaw na magpasabot. Nganong naaman ka ni Tungtong sa kapaka? Awa diya. Ay! Hala, Miko Digong. Hoy, kisa nagisampit ni mo Digong ha? Ani? Magita mo ka diri batang laki nga gigalag Digong no? Doon na ani no? Tabang! Tugan stinon! Mismo ka ng orasa! Pag-aadre sa kong tubangan ang mahal nga prinsipe o kinahanglan nga way usa ninyo nga mga sinaligan kong sundao nga mabalik sa kong gingharian nga pakyas! Matugos ka na tawag ka ang dalawang prinsipe din sa gingharian. Anari! Ayaw subaga ang akong bando! O kung kesa kanyo mga sundao ang mapakyas sa kong isugo! Kung dili mananagbalik si Prinsipe Giligong dili sa akong gingharian! Mahiagom sa akong kasuko ug makadawat sa akong silot! Kamatayon! Mulayas ko ining palasyo ha. Makigsuod ko ni ani ang bago na ko higala. Gusto, walang ako buhaton. Ikapartner ko niya niya si Miga ani kung makigigala na siya nako sa hingpit. O mahimo naming managigala hangtod-hangtod. Agrupo-grupo ta, agapagita, sa dalawang prinsipe. Ang mga kanahan nga mga sundalo. Unang hangtod nga, madala to sa tabalan-tabal nga. Kimanduhan sila sa mahal kong hari nga. Ipadakop ko balik sa gingharian. Aron nga bilanggoon ko. Dili,
Hinayon ko na gyud ang pagpalayo dinhi sa hingpit. Og makigsuod ko ni ani. Og gihatag ngadto niya ang bisan unsa iyang pangayoon. Aron na mo samot ang among kasuod. Paabot ako higala. Naala ko! Whoops! Ganun wa naman dito sa dakong bundo magpungkos yan eh. Asa makasandapita makita? Kinahalan nga makita na ko siya. O gayon, makigsuod ko niyag maayo. Oh, hala, sinayani ka nang naglakaog. Mupadung siya sa bukaw nga dapit. Luwasan ko siya. Ano, hindi ali! Bukaw ka na dapit ka! Ano? Balik na ko diri sa akong gimutangan day ani. Hampaw jud ay. Hampaw jud kayo. Sige gihilak pero wag jud gihilakan. Ani lagi ba? Balik diri. Asa man ka? Ani! Ani ay kay! Parang lang ako tutunan na hapit ang mawadig tingog nga. Balik na ko diri god. Uwa man ta mag-away ba? Friends good ta. Asa naman ka? Ani! Hala. Kalit pa, may nahagwa. Unsa man na? Pasaylo nga gidisturbo ka. Anong sige makagpanawag sa akong amiga? Kinsa ka? O kinsa mga amiga ang imong gipasabot? Pakita ra god. Dili ko nimo makita. Pero ang akong amiga, si Inday Ani, siya ra ang makakita nako. Unsa? Sa ato pa, tuwa sa inyo ron si Dayane. Ha? Husto, naibaw na ko. Ikaw ang permis ko ta ni Ani nga gusto niya mahimong pinaskuhan. Ikaw si Santa Claus, no? Ansya? Wako kasabutan ang imong gisulti. Santa Claus? Gusto, mana ang perming ilitok ni Ani. Naganahan siya nga makakita o makagakos ni Santa... Ani! Dali na, Ani! Hala. Niana ang Santa Claus, si mo gusto ikaduha. Niana si Santa Claus, Ani! Ayaw kong tanduga. Unya pa kumutagay ni mo. Akanahan, barog diha. Barog, bangon, uy. Hasta si mo pagkahinanok, sige ka lang gihapog pangayog tagay. Kanahan yun ni mo, palahubog kang dako. Tagay. Uy, pagmata! Pagmata! Ay, tagay. Salamat kay sa imong pagluwas nako sa bungaw. Mikot-ikong ha. Ayaw pagpasalamat na yan eh. Miko, og mikagot ka. Dili ba? Hoy, Ani! Naano man day ka diha? Nagyaw-yaw ang murag usa?
gusto ka og laing duhaan gawa sa gingon nimo munika nga Santa Claus dayani? Unta, tinuod nagkit ning munyika nga Santa Claus nga akong gikunitan. Nabuang na ng tingali ko, anino? Munyeka nagisigihan ni mong sulti. Uy, di na tinood nga Santa Claus. Ang binabagay, ang biro Santa Claus. Ayaw, ayaw, yatak-yatak si Santa Claus. Lit-lit, ako man ang friend. Ay! Late! Salbakuta kang dako! Anong imangyatak-yatakan manani mong Santa Claus ka munyeka? Ha? Gusto na! Unungin na! Alam, ang angay ni Santa Claus nga munyeka, putlo nang nakalaylay pati sa lawas aron magpungkol. Ayaw! Ulit! Ang binabagay, ang biro Santa Claus. Ayaw, ayaw, yatak-yatak si Santa Claus. Lit-lit, ako man ang friend. Ay! Late! Salbakuta kang dako! Anong imangyatak-yatakan manani mong Santa Claus ka munyeka? Ha? Gusto na! Unungin na! Alam, ang angay ni Santa Claus nga munyeka, putlo nang nakalaylay pati sa lawas aron magpungkol. Ayaw! Ulit! Gusto na lagi lit-lit. Ayaw yatak-yatak yung ako, migo-digong. Why migo-migo-digong? Naglagot ko. Naglagot lang ko. Gusto na lit-lit. Sakit. Gusto na maluhi ka ba? Gusto na. Salbakuta! Uy, litlit! Paano kung yatak-yatakan manani mo ng munyeka nga Santa Claus? Litlit! Di manay mo! Kang dayani mana! Ang binabi! Muna nga ang nagbati. Yang munyikan Santa Claus. Iwason kini siya putol-putol. Aron wa na maduwaan si Ani. Salbakuta! Ayaw ulit! Gusto na! Gusto na! Da, kanang angay ni mo munyika ka. Santa Claus patingnaw. Ikaw ba no, litlit? Isa mo't kauroy ka maldita na! Unya, reklamo mo? Ha? Reklamo mo? Ikaw ni. Abi na kong bigat ah. Pero nga nung giduaan man ni mo ng munyika. Nga di ba na masulti? Di ba na makagawan ni mo? Ha? Hala! Salbakuta! Nganong kalit kami kusog ang hangin? Dayon na nga na! Ayaw ko biya imigodigong balik. Ayaw ko pasagdi. Ibalik na ko si Santa Claus. Kang masinubuhagin ni mo lilitoy! Maldita naman kay ka! Ang puntahan mo yung pati mo ay salindoy. Usabi ako sa mo. Salbakuta! Huwag ka lagi magasa! Pero nakayo mo kaugsa nga tinuyog yun ni mo! Tinuyo. O siya tinuyo? Balik kasi mo agi, oy. Nagpalabgin sa kanay mo pagkarpal na. Undang na mo ng paglalis ninyong duha. Naguhol ba ako nga kibiyaan ta ni Migo Digong. Wala ko'y Migo nga parehas si Migo Digong nga makamaong masabot. Matinabangon pag yun nga pagka-amigo. Kaya, unsa may gusto rin ni mo may tabuhan eh? Biyae ko ninyo. Asagdi ko ninyo dili nga ako ragusa. Inyong gikontrahan si Migo Digong nga buutan kaayo. Panlakaw na mo, biyae ko ninyo. Bawa na mo sa kuha tumangan. Mapalamas-tamason silang mga kalibutanon! Mahal ko hari. O sa ibon, ipasabot sa tingog sa trumpita. Yan. Joel?
Panganak ni Prinsipe Digong. Ayaw! Ayaw ka nang ipadayon! Dili ko musugot nga sinutan mo sila! Wala sila mahibaw sa ilang kibuhat! Busa! Dili ka ngayang mapamtang dahil og sinot sa mga kalibutanon! Kung unsay hukom sa akong pagkahari, dili na masumpaw na bisan kinsa kaninyo. Dili akong iharian. Magwa ka! Maglaman na mo kanan! Aron inyong masaksihan ang kabangis sa inyong hari nga mopahamtang og silot sa tulo katampalasan. Kaligupan! Lihok ka mo! Ug ipatagamtam sa mga mapalamas-tamason, mga tampalasang linalang nga kalibutanon. Sa tubig sa kasabaan, maoy akong gusto nga magkapalimaw sa akong bugtong anak na si Prinsipe Digong. Sugdi na ang paglinog sa kayutaan ug ibugwak ang makusog nga pagdagdayday sa tubig sa sapa. Karon dayon! Yung road, no? Sige! Bagyo! Kusog pa! Kanang mahulog ng tibok sityo! Bundak! Amaw ay. Kusog na uwan! Naburingog na gid ang tornilyo ini akong kadahang bana. Kapabuyag ay. Kapatuyag siya gibate. Hoy! Uy, puso mo ka man sikang-sigisingkit niya. Magawas na tayo ni atong bay. Ang tabang mo. Dili pa taong ko gustong mamatay, oy. Day anehan man taong ka. Luwasan taong may diri, day. O kunain, magkakaroon gibutang sa Ginoo. Pangitain taon, huwag mo makapyutan or maluwas ka. Sige ba? Huta silang mga taga-kalibutanon nga tampalasan. Sige! Kusog pa! Bagyo! Linog! Baha! Padayon sa pagpanghagis! Pinaagi sa akong gahong! Utang buot, mahal kong hari! Huwag ka nga silang gustong mapatay sa mga linalang nga kalibutanon! Maluoy ka nila! Tug sila! Naloy ba sila kang Prinsipe Digong? Naloy ba sila sa atong anak, ha? Layla! Nakukumbuhi akong amahang hari. Prinsipe Digong, buhi ka! Buhi. Anak ko! Salamat nga buhi ka! Salamat sa langdong anito! Salamat nga buhi pa ang among prinsipe! Anak ko, pagaksa ko kanimo! Amahan kong hari. Mahangyo ko nimo sa makausap pa. Puno nga ang katalagman para sa mga kalibutanon. Ang ilang Pasko, wala pa mahuman. Nagsaulog pa sila og Pasko. Panahon usab kini nga makauban ako ang akong suod nga higala nga si Day Ani. Pasaylo ako, mahal kong Prinsipe. Pero dili ko na ikaw tugutan nga makigduwa na ng gingon ni mong miga ani. Og sa akong bando, dili ko na usab ikaw tugutan nga magapagkita kanila. Dili ama, maluoy ka. Ayaw pakyasa ang gihangyo ko. Puno nga na kinigi mo gibuhat sa mga taga-kalibutan. Palihog lang, amahang hari. Pero dili ko na ikaw tugutan nga makigduwa na ng gingon ni mong miga ani. Og sa akong bando, dili ko na usab ikaw tugutan nga
ko. Uno nga na kinigimo gibuhat sa mga taga-kalibutan. Palihog lang ang mahang hari. Prinsipe Digong! Ihatag kining kay kayunan aron magmalipayo ng atong anak. Maluoy ka, mahal kong hari. Salamat sa imo kayo ug pagtugot mahal kong ama. Nagipadayon mo sila, akong mga higala nga kalibutanon. Kung unsay atong gikasabutan, kinahanglan nga matuman, Prinsipe Digong! Wala ko malibot yana, mahal kong amahang hari. Pinanggang mahal nga prinsipe. Kain naman silang mga bag-omong mga higala. Nagpaabot rin sila sa kusinyas, mahal kong inahang Reyna. Mao ba? Oo. Ako silang isuri sa tibok king harian. May akong gusto nga mosamot ang ilang kalipay sa ilang pagsaulog sa Pasko dito sa ilang kalibutan. Wa may mo traidor yan ang bago mong higala, Prinsipe Digong! Akong ipasalig nimo, ama. Kaninyo ni ilang Reyna ug sa tanan nimong ginsakupan dinhi sa kingarian. Kasaligan lang ako mga higala. Hilabi na si Miga Ani. Nan! Unsa ba'y ginugaya ninyo? Tagbawa ninyo dinhi sa kingharian ang kalipay nga wa nila matagkamtam sa ilang kalibutan. Mahal nga mga sundalo. Padayon na ang mga halangdon kong mga higala. Aron nga makatagamtam na sila sa kalipay ug pagsaulog sa ilang Pasko. Husbon ko, mahal kong amang hari. Dakang salamat. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring. Day, ani, tinod ba yun din nasaksihan ng turod? Wakata nila gilamat? Pulos mo ka duda, oy, lilit. Maudit ka. Lit-lit, sigilag duda-duda. Pasalamat ko ka. Ipasaylo pa ka ni Itay di Ani. Nangutan na naman sa ikot talindoy, oy. O thank you, Day. Ani ha, o sorry pag-usab sa akong nabuhat sa imong munyeka. Kalimtan nato likit, oy. Ang importante, napasaylo na sa sa akong mikot-ikong. O niya, kidata nila sa ilang kaliputan. Tinuod ba yun ni? Salbakuta. Tuo na lang, God. Niya na, God ta. Pero, kibulungan no. Nasud kita din, Ug makasuri-suri pag yun tas ilang hawan o gilabyan kada ko nga ginghalian. Uy, Deane, ngano ka? Nganong goal magkakagitsura diha? Wa ka malipay? Sa ato pa, fake raya di pagsuri-suri na to din o damburan eh. Salbakuta. Bita mo na yan, Ngano din ka? Ha? Ngano man, may lamang kayo nga di ka malipayon. Pasko pagod ron. Pasko ron, unta sa tong kalibutan, di ba? Pero nilata din ni sa gingarian sa imong nigaw-digong, igiimbitar ta. Nakuulang ko sa katalakmang nidangat nilang nanay tatay. Ha? Pugson ko man nga malipay ko. Pero ang kamatayon sa akong nanay o tatay tungod ni atong katalakman nga dakong baha. Naanot man sila ug wa na mapalking ilang mga patay lawas. Kikakuol kay na ko ang naitabo nila. Ay. Hoy, Migo Digong. Ibalik na lang sa among kalibutan, be. Wa man malipay si ani din heoy nga. Pasko man unta. Di ba talindoy? Salbakuta. Mao gyud. Dayani,
ayaw pakyasa si Migo Digong. Nag-uol man sa mi ba? Sa nitabo sa imong mga ginikanan. Pero unsa may mahimo ta? Nitabo naman. Ang ato na lang unta na magmalinaw na sila kung hain man sila karon. Tulindoy. Maganta tagpaskuhan ng awit na yan eh. Tulindoy. Salbakuta! Ikaw lang oy, yabag man ko. Si Mika ani, gusto ko nga makadungog sa tingog. Waman din ni sa among kalibutan. Ako na lang mo kanta, Digong. Lit-lit, siya si Miko Prinsipe Digong. Aw, mau ba? Prinsipe Migo Digong lang. Pwede? Pwede kayo. Dayani, dawatan niyo. Akong pinaskuhan nimo. Hala, munyika? Ang munyika nga si Santa Claus. Hala, ikaw ni. Ikaw ni, di ba, Miko Digong? Ikaw og si Santa Claus, usara di ay Miko? Ha? Ikaw si Santa Claus, Miko Digong? Induta na din oy. Salbakuta. Yay! Mika ani, kalimti na ang gibati nimo kagol. Sa pagkakainon, hangay kang malipay. Pasaylo ako, Miko Digong. Pero dili daling kalimtan ang nahitabo sa kong nanay ug tatay. Wa na sila og nakinusara na lang ko. Na sila si Litlit. Na si Tulindoy. O gani, ni asap ko. Andam nga muhulit sa tanan nimong kagool. Bisan, unsa imo pa ngayon, akong ihatag. Aron ka lang magpalipayon. Miko Digong. Miko Digong. Noah, Ang munyika. Naimong si Santa Claus. Ho, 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 ho. Sige, ipagawas ang tanan nimong kagulanan. Pinaagi sa pagkakusna ko isip si Santa Claus. Nadugay mo nang ipangandoy nga ikauban. Ho, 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 ho. Og magpabilin ko sa imong hunahuna. Og hinumdumi nga doon na kay Mikong Digong nga muhupay sa imong kasub-anan. Salamat nga, nahigalat ang kami ko, Digong. Salamat. O kang Santa Claus nga imong pinaskuhan. Og salamat sa pagdawat o pagpadayon ninyo namo ning inyong kalibutan. Salamat sa paghatag na kong kusog, Miko Digong, o pagpaningkamot nga malipay ko pinaagi sa imong regalo. Malipayong Pasko, Miko Digong. kidawat ko ang Pasko sa inyong kalibutan. Mika ani, di pa matak ko nimo. Unsa day ang tinuod nga Pasko sa matag? Lina lang. Ayaw na ko haagi ka na ko kining munyeka ni Santa Claus, Miko Digong ha. Aron doon ako'y magakos, doon ako'y mahagkan, muhupay sa akong kaguol. Og tinuod, siya ang imong handumanan. Siya ang magpainumdum na ko sa kanunay nga mahigala kong sama nimo, Miko Digong. Di na kamawa na ko. Kauban na ka na ko, permi, Miko Digong. Miko Prinsipe Digong. Kaya rin! Kaya rin! Tulindoy! Salbakuta! Salamat nga, Miss Smile, na taon ka. Wow! Malipayo na yun taon na ako nga, Mika. Wala, ang munyika nga Santa Claus na balik. Ang binabi. Ayaw, Mika ani. Ayaw yatag dilit-lit ang munika. Lit-lit? Ayaw palamas-tamasi ang munika kay dili ka na unya pa sa iluod pinagi sa among gahom sa mga tuwin
duwende. Magmahay kagyod kay masilutan ka man sa akong amahang hari. Dili kanaon niya makabalik sa inyong kalibutan og mabilanggo ka dinis kingharian sa mga duwende. Oh, grabe sa di mo migo-digong, oy. Di na mahitabo, oy. Nakarealize lamang po sa nahimo na kong sayop kung nagsorry na gali ko ni Dayane. Salbakuta. Mao ginang ayaw nang gid mangilabot ya litlit. Okay lang tulindoy, oy. Salamat sa tinyo ha, nga giupanan ko ninyo dinhi. Of course! Friends forever, bayata! Salbakuta. Bisan og maldita ka. Oh, sige na. Ato na tayo sa among talad kananan. May giandaming special nga mga pagkaon para ninyo akong higalang mga kalibutanon. Yay! Merry Christmas and Happy New Year! And ayan guys, nandunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa atong paboritong mga asoy ni Kuya Goliath. But wala ko kapamati pa guys no sa finale guys, kay gihimo na ko ni siya is ala una pa lang sa udto guys, ug unya pa alas 6 ang finale. Ayun nga guys no, nadunggan nato nga si Ana guys, grabe ka sa wing palad no, natunong siya guys sa mga ginikhanan nga walay pagmahal kaniya no, isip anak o kuwang sa pagmahal guys ang iyang mga ginikanan niya unsa mga hinungdan no, ang inaniman siya gipreso siya no, matud pa sa iyang amahan nga makagawas kuno siya. Basta pagbalik niya doon na siya dalang imnon nun, so inani nga kapalahubog ang iyang amahan no. Mo nang magulanon jud kaayo si Ana sa iyang nahimutangan. Ug may nalang gani kay naa si Migo Digong no, nga nakadungog sa iyang mga pagsamuyo. Correct ba ko sa akong term guys? Pagsamuyo. Umugawa siya guys no sa ilang kalibutan para pagluwas ni Ani. So aduna gay friendship nga mahitabo diri guys. Friendship lang bagaha or basin maugrow ni siya no into pagmamahal. Hindi na po na siya bago guys no, nga doon natin nadunggan nga mga inkantuhanon nga nahigugma po sa mga kalibutanon. Oh. 470. 480. So na. So another customer na naman sa GCash ang atong tagdon or tagaan na to pagtagad or entertainment ba tagaan na to pagtagad 963 5306. Ayan, kamo na bahala sa tulo ka number guys kung unsa. Okay, 470 ang iyang gi-cash in guys. 480 balik tanan kay Gisman ang charge. So ayan, another customer na naman sa GCash ang atong naalagaran. Karong adlaw ang kwentahon B pila na may naserba na to sa atong GCash karon. 10, 20, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wow! 1:30 na as of 1:56 PM.
You know, dako yung katabang ni sa ako ang GCash nga business guys, no? 130 pesos na akong net profit as of 1 PM. Okay na kaayo na siya oy. Especially na pareha na to, pareha na ko nga way tarong trabaho na sa bayay. Ara sa balay guys, manong dako na pinagkatabang no. Ang pag-GCash. Manong kung gusto po mo nga mo kita guys no, bisan og ginagmay lang. Wala ginagmay basta kanunay mag-GCash business mo guys no. Like me, kapital na ko guys 2,000 ra, balik-balik tuyok naman na siya. But pila ka adlaw mugro ra man na siya guys, di ba? Munang tiyaga lang yun tano, bahala ginagmay, matud pa nila lagi, bahala ginagmay basta kanunay. So ayan guys, nanuga na to ang drama sa mga astoy ug hangtod sa sunod nga higayon guys. Diri yapon sa atong channel para sa lain pang mga drama. Stay tuned for more. Thank you so much.